Guys, for today's video guys, na ako ibang pangalan sa ko ang vlog, mga kagaw vlog mo din ha, maayong buntag sa iyong tanan. Muna na ako ang bagong version karon mga kakagaw. Guys, for today's video, nanak ko di ani, galikod-lingkod na ko guys, nagpahuway na ko guys, kay murag nabughat-bughat, so ko ni pag-ulang sa mga dugi-dugos nga nagpatay, Ginoo ko in Jesus name. Kay bala mo guys akong pag-ulang guys, gihanga, kay kung maayo guys, kay bugat kay to ko ang akong Persian, ang ako ang husky guys, Ginoo ko gibugno man na niya guys, oh kana oh gibugno man na niya oh. Na parte yung pagkahangakang so ang gibati guys, wa jud ko kasabot Ginoo giya. Oy nabugat man siguro ko ano mura man ko nakaanak ani pila ka buok. Ay, grabe magpatay silang duha guys, grabe mga kusgan kani akong gamay pud bisa gamay kay kusgan kayo guys, musukol gyud sa dako kayo nga akong dugi-dugs Ginoo ko mga kagaw. Abi bitaw ninyo guys no, matingala jud ko na nilang duha ba nganong kontra kay na silang duha nga tingala ko sibot si man ang hilabot ang kanila jud ako ang dagol mo ogi pira ka ay Diyos ko Lord. Diyos ko Lord ni akong dagol guys, maluoy na lang ta perting nanghubag nanghupong ang nawong nanghupong utan-awan ninyo hupong naara oh bangkil ni bots ba klaro kaayo diri nanghubag bangkil ni Boots. Nanghubag ang naong guys. May ganin na si Boots. Gani akong mga doggy dogs guys. Kompleto ginin silang mga injection guys. Sa ilang, guys, ilang rabies. Sa ilang mga, ang sani? Kompleto ginin sila guys. Muna og mga igo na ilang mga dagway. Magpinatyan na sila mga igog bangkil na. Dira ginin sila magsakit guys. Kaya kompleto sa injection na sila. Sa parbo tanan. Kompleto man na sila. Ay, Ginoo ko ganina, Ginoo ko. Dugay kinahuman ako og ulang, guys. Na. Grabe jud. Mingani, guys, kasi bots ka ganina, nahiktan ako ang liog niya ato iyang kuan sa neck. Kay ang iyang isa ka higot sa iyang neck, guys, is naguba na. Kay kana iyang anak, kung magdula na silang do sa iyang anak, tuyoon sa iyang anak o bira-bira to ang higot sa iyang neck para matangtang. So ang isa ka neck niya, guys, naguba na ro. Tanawan niyo guys pating gubaan. Natulog si Bots. Mutrupong gi. Kuan. Nara guys. Baba tayo oh. Giwakwak og maayo guys. Nya duha man kabuok guys. Naro siya isa ka buok o ara hapit na po ni nawakwak. Na si Bots injury ang baba ning Bots. Hubag pong baba ni Bots. Sulod ka do. Dagol, gara na po ka ha. Ako sa ning lambing-lambingon si Boots guys, kay nayayay ra ba ni. Kay si Dagol ganina humana naman ako lambing si Boots na po. Ali Boots, diri Boots. Ano Boots, kumusta man imong gibati Boots kanang wala ra kana. Kuan Boots kanang nayayay Boots na kuan Boots. Diri oh. Nalimpyo man imong teres guys, kay kuno gilimpyo ni magsayo. Ato bang to silang ka guys. Okay, pero makitaan ka. Unya Boots niya, kumusta man ang imong gibati sa imong sa inyong pagpatay. Diri, sit down. Sit down. Ya, kumusta man ang iyong pagpatay ni kuan? Sit down, oy. Nagpapansin, guys. Bye-bye, bot. Nagpapansin to siya, guys. Ang anak na siya magpapansin. Dahil itong lagi ko lang taon duro ay. Ay, nangihi din siya, guys. Dali na. Come. Sit down. Ba, dagat. Tulang guba ka. Sit down. Sit down. Naputol ang ulo ni Bots. Ano ito? Okay, para maklaro ka nilang guys, anak. Unya, kumusta man imong gibati? Wala ra ka kanang naro injury nimo gahubag. Unya, kumusta man? Hoy. Kumusta imong gibati? Okay ra? Ha? Nagpatay guys. Nabugat ko guys. Nagani kay nahiktan ako. Ani guys. Wala na ko nahiktan. Ambot ang sana ko pag-ulang. Lisubog anaon ako. Pating lisura. Kani gud akong gibira guys. Kay makuan man siya. Mahuot dire. Mabuyan na niya si Dagol. Kay giwiswisi na niya guys. Abin ako si Dagol guys. Umaputla na si iyang kinabuhi. Ay, Diyos ko Lord. Nga bots. Nga naman taong kabats. Nga nang ingon ana man taon. Nga nang kontra. Madyo kayo mo ni kuan. Ni Dagol. So, din, tabo yung duha.
Kuya, ay kanang sanay. Kuya buyag kayo ang lawas ni Bots guys. Kuya buyag kayo ang lawas guys. Ako kay kaon guys, tulo ka plato mahurot ani. Alternate yung pagkaon guys, dog food og kaning rice, mag-rice siya buntag, mag-dog food siya og gabi kay buntag gabi ra man ilang kaon. Pabrik iglawas oh. Robuktot. Ay pagkatubang anak ni ko ani. Di dagol na. Ang wala na pagkan dagol. Umot ka sa umbot sa umot kasi guys kay bag-on siya naligo. Akong anaon permanente ang kamera guys kay ngano, mo kuan siya kanang dool na ko bi. Niya, kumusta naman ka? Kumusta? Among palangga nga si Bots. Na-injury among Bots nga palangga. Na-injury ang among palangga. Na-injury ang among palangga. Na-injury ang among palangga. Na-injury na ang tawag guys oh. Pero wala di buot guys. Dako ni nga tao pero way buot. Dako iba. Sit down siya guys. Unya, kumusta man ka? Wala ra ka nakuan? Nayaye? Nahutdan na ba kong antibiotic? Dapat ipain mo na kung sila kaya nga samad. Para wala sa ngulngul sa samad. Ang lawas guys, prebuyad kayo mo. Inatiman kayo na ako ni akong mga iro tanan guys. Ako mga dugidog tanan guys, ana inatiman kayo na silang tanan. Ikan sa kong mga miyaw-miyaw. Pati ito kong mga little puppy dito, inatiman sa to. Ginakuan to na ko, bahalag mga bilar ko guys. Huwag ko tulog. Ay, nakatulog ko sa kauras ra. Kasi kong mata-mata kay basta maghilak ang ako ang mga puppies guys. Ako din ang gawson kay basta madatugan sa inahan. Muna guys, ako ang tulog guys. Kuan, pero karon niya, dapit, igman ako kaon, matulog ko buang. Dito katulog nga, mularga na ba may hapit. Na, Botseng, diri ka na. Silang guys, diri. Dito ka mo. Silang guys. Hi guys. Ano ba yan? Hi guys. Sila wala lagi nanuri budbud ay. Kalami sa budbud kay kamanting budbud bagas. Wala nanuri na lagi. Pila na kakuan. Hi guys. Ana ka ba? Silang guys. Galantaw na to. Di na. No. Hi guys. Sige siya atang ni dagol guys. Nasuko gini siyang dagol. Pag yun sila naghuman siguro. Napoy dagol uga. Atang po dito. Murag buang. Ay na sige pangaway. Dapat ikaw ang magpakumbaba. Kay ikaw ang magulang. Pero dili guys, magulang si Dagol guys. Kasi Dagol ko na nakatuig. Nanana sa mga 5 years katuig si Dagol. Kani, kuan pa ni. Napa ni siya sa mga 8 months. Kani, 8 months pa ni guys. Si kuan. Si Bots, so magulang si Dagol niya. Kay 5 years naman si Dagol. Kani, 8 months pa man eh. Kay katong gihatod ni siya dire sa mua guys. Ang iyang edad ato is 3 months man. Mag-4 months siya ato. Nya unsa na ta karon di 8 months ani. 8 months ani imong dako kay oy manabugoy na ma. Na. Kalagot ka ayo ba. Again. Ting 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 tit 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 ting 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 tit tit ting tit ting ting. Oy buot guys. Ting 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 ting. Suya sa Dagol na suya. Gusto mo gawas?
Mm. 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 Nawa guys, ang higda. Tanawa kong mata guys. Udyo ko'y tulog. Pila na kakuan guys. Sukad ng anak si Inde guys. Ko'y turong tulog. Okay ron tagway work si Banana kay siya rami mo mata mo syagit ang mga itoy. Unya kay na siya work guys. Imang ginako na siya kanang ko anon. Strubuhon kay work pagkaugma. Tulog ta. Tulog ta bots. Yara guys ang ulo. Tama na yan. Na na na. Nakuan lagi oh. Injury lagi. Na-injury siya guys. Di kayo. Na-injury ang amo ang bots. Na-injury. Ang among bots na injury. Kay nagpatay man ko no. Sila dagol nagpatay. Tama na ang inyong patay. Kay pagkahuman kamoy laan. Injury dito. I-injury. Ay mga kuto sa kuan ni bots. Kuto. Kuto ni bots. Kuto ang iyang kuko. Tarararararara. Si bots ko no kotoon. Ilang koto guys, talagsa raman dili ka nang kuan jud. Mura ka nang koto nga nasa laag ra ba. Tarararararara. Dali rap no ansa. Si bots ko no kay kutoon. Ngano maning magdumdo. Ang imong kuto botsing ko. Nagbalik-balik sa imong ulo. Okay, nanikmang amaw oh. Darararararara. Si botsing ko kutoon. Kutoon ning bataan. Nagbalik-balik ang kuto. Hoy, ayan nagkuan na ato ang kuandira, ato ang vlog. Da. Napa nabiling. Ayaw ba kay da. Si bots ko no kay kutoon. Ambot nga no nga kutoon. Nga naaraman ta diri. Gikuto gihapon ning tawhanan. Dakog lawas walay buot. Ang among botsing nga botsing. Datan akong tuod guys. Una ko an. La. Ansa man nasumba ba dong? Agoy man na pong higot sa imong. Hala ka nga. Ikaw lagi tikit-kit ani mong higot lagi ba?
Yung kitkiton ang yung higot guys kay para matangtang. Abnormal. Siguro na siya. Normal ka? Abnormal. Ha? Muna yung ganang guys. Kanang langi-langian siya guys. Kanang kung anong siya. Muna yung ganang. Yung bukaon si mami. Ay, kikigutom. La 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 la. Ayun, nagigante kong kimpit kay wala na ba ko kimpit, wala na usan na bilin. Palong atong kuan ko. Sulod na si mami ay. Sulod na ko ay. Agay. Takuas ba ay. Isa ka lamang man akong bukton. Tanawa guys. Agay ba? Agay. Kana hurot. Kana hurot. Ano ba? Lubot na nung ipakita dito noon. Sige na, behave na, behave. Behave! Behave. Behave na. Behave. Behave. Behave na. Behave. Na, behave. Behave na siya guys. Nagbehave ng amaw. Nagbehave na among butchi nga palangga ko ayo. Behave na. Imong anak dito kay hapit na to na nagko next week mubuka na tong mata ato. Nya kay ibaligya man to nato boss, di man to buhion ni Mami Daddy kay porte naman kaayong pagkadaghanan ninyo ug amo tong andapon so. Ang kuan ani mahulog ito ibaligya na to. Tag 1 kira kung baligya to guys. Nanawag si Banana. Nawag si Daddy. Si Daddy nanawag. Si Daddy nanawag man. Si Daddy nananawag. Nanawag man daw si Daddy. Hi. Si Daddy nanawag man. Baga Boots. Baga Daddy Boots. Maparang atong vlog. Atong tubagon. Mapalong ang vlog na mo kung tubagon na mo si Daddy mo. Nang dili na mo tubagon. Kay mapalong amo ang vlog ni Boots. Puti kay ngipon si Boots no. Kay tinutbrasa na ihuman og kuan ana. So guys, diri ra tataman guys. Kaya kung bana guys, dili magpatuon. Sige tanawag. So bye everyone. Amping lang tanan. Thank you for subscribe my YouTube channel.